Gitutukan karon ni Mati City Councilor Tara Maria Rabat Gaita, Committee Chairperson sa Environmental Protection, ang ikaayo sa kinaiyahan sa tibok syudad sa Mati kini taliwala sa makanunayong kalambuan nga nasinatian karon sa Dakbayan. Usa sa mga unang gipasang sugyot balaod nun sa Batan-ong konsehal mao ang Anti-Smoke Belching Ordinance isip pagsunod sa nasyonal nga balaod nung Philippine Clean Air Act of 1999 o kon Republic Act number 8749 nga usa ka lakang isip pagpahiangay sa usa ka nasudnong balaod nun. Gidugang pa ni Councilor Gaita nga gipaningkamutan usab karon sa iyang komitiba ang pipila ka mga gihangyo nga resolusyon susama sa pagbanday og lokal nga mga ordinansa sa sewage, saktong paglabay sa basura og mga paningkamot sa pagkonserba sa kinaiyahan sa tibok City of Mati. Bot usab ni Councilor Gaita nga mahimamat og makahinabi ang mga nagkadaiyang environmental conservation and protection organizations susama sa amihan sa Dahican Balod sa Paglaom Incorporated pinaagi sa usa ka asembleya. Tungod kay pinaagi niini, mas masabtan niya ang tinudanay nga hagit og suliran alang sa epektibong pagpanalipod sa kadagatan og kinaiyahan. Bangod ang mga kini sila mao'y nasayod sa realidad og tinudanay nga hagit sa pagpanalipod sa halapad nga kinaiyahan sa syudad sa Mati. Gipasabot usab sa konsehal nga angay masabtan sa katawhan nga mangin malampuson ang kausa sa pagprotekta sa local environment kung adunay panaghiusa susamang direksyon ang tanang nagpakabanang katawhan o gisaad niini nga anaa lamang kanunay ang iyang komitiba og buhatan nga mosuporta sa gikinahanglang mga ordinansa aron mas mapalig-on ang tanang implementasyon sa mga programa alang sa usa ka environmental friendly city nga panguluhan sa local government unit sa City of Mati og paluyuhan usab sa mga mambabalaod sa syudad susama sa iyang komitiba. Sa katapusan, nagpaabot sa iyang kinasingkasing na pasalamat ang second termer councilor nga si Tara Maria Rabat Gaita sa tanang suporta nga nakuha niini gikan sa katawhang Batiniano og nisaad kini nga bisan pa man unang higayon nga iyang gunitan ang Committee on Environmental Protection. Gipaniguro niini nga ang pagpanalipod sa kinaiyahan mo'y nag-unang prioridad sa iyang buhatan. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon da Ford, XFM News.